back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nakita ang managigala, si Kim o Rafi. Andam nga matubang sa investigasyon si Rafi. Ingon man si Kim, sa laing bahin, nabalaka si Nuring. Wa pa ang iyang anak, si Emily. Apan, wa usag madugay, nibagting ang iyang cellphone. O dinhi, Uy, wa man mas end. Wa di ay ko'y load. Ay, dali arbay mahurot ang 30 pesos nga load. Oy, kadugay ba ining bayhana? Ngit-ngit na hapit. Ah, siya ni. Hello, kadugay ba nimo? Hain man karon, ngit-ngit na. Nagkuyog na sad mo si Michael, no? Tubag ako, Emily. Nagpakabuang ka na lang gyud anang Michael. Ha? Pauli na, ha? Pauli na! Oo, lagi ma. Paingon ako diha. Nag-meeting man with me. Nalangan among meeting. Sorry ma. Paingon ako diha. Kuyog mo si Michael? Patuyang ka na lang gyud, ha? Tuan na siya, uy, ganina ra. Nalangan na lagi among meeting. Sorry, good. Paabot ako. Bye, ma. Mulimod pa. Ngano gyud ka, ha? Nga sold out man kaayo si anang Michael. Naay Rafi sa monte, nga anak ug maayong pamilya. Responsable nga pagkatao. Mitabang pa sa iyang amahan sa ilang buhatan. Gilikay-likayan. Pero may panahon pa. May higayon pa si Rafi sa akong anak. Ganun nga man mo sulti sa tinuod si tita nga niya ba ko. Magpasakay pa ko rin. Wa na lang, aron di na masuko. Nadugay mangguta. Night shift po, signasin na. Sige na, bye. Og ma, O, lagi, bye. kung wala ka pa sa kong kinabuhi, Emily. Huwag nami ang pagpagabuhi. Ikaw lang nga akong kalipay. Ikaw ang akong magdadasi. Ikaw og si Lula Jovita. Paamin na ako, ma. Unsa na rong orasa? Lapas na sa tingpa ni hapon. Miuna na lang kog kaon. Sorry na, ma. Ayaw ning usba, ha? Wa ko maanad nga mao ning orasa ang imong tingpauli. Mulimod ka pa? Nga wa mo magkuyog na itong Michael. O, lagi, nagkuyog mi, pero ganina na siya may pauli. Nalangan lang ko sa mong meeting. Saba diha, meeting yun. O, lagi, ma. Tinuod bitaw. Hmm. Sige, excuse sa ha. Kay mag-ilis Panihapon unya. Nangamig na ring sudan, oh. Oo, ma. Mag-ilis pa ko. Mingon man unta to si Rafi nga muanhis siya. Wa pa man sad. Busy tingali sa ilang buhatan. Responsable yung bata. Og siya unta mo'y akong pangandoy alang kang Emily. Nagabian ka man. Kumusta nang gibati mo, ha? Si Lola, okay ra lagi ko lang. Ay kabalakan ako. May kondabi kapon ti kami. Salamat, wa nakit kahilanti taon. Pero ganin ang kadlaon, kaingo na mong maunsa ka na apo ko. Wala, gigutom ko. Ay, dali sa komedor. Manihapon, tas mama mo. Si mama mo murag di na tumugawas. Dali na. Ikaw nagluto ako? Lami lagay kay lang. Mao man ay gustong mama mo ang beef steak. Ako kinakunay luto, iya man ang paborito. Ganahan sa diay ka. Ikaw na ko na lang. Suga na ko lang. Oh. Gracias sa Diyos na nugab yun. Pasalamat ni Lord, Apo. Thank you, Lord. Okay lang. Matuog na tingali ko. Unya ng taon-taon.
Pero pag-ilis ko na sa di pa kamatog ha. Gahapon pa nagkisulob mo. Maligo bitaw ko lang. Ayaw o nagkaligo, uy, ugma na. Pag sponge bath na lang. Good night la. Good night. Uy, milagro bata. Karon lang ko makadungog nga naglaylay pa. Nagpinag-uman. Husto da ituod. Tungod kay nagkita sila sa Emily, mao nga malipayon ang akong apo. Animal na itong bayhana. Marunong kayo. Gilingaw lang kog romansa. Gihago kog mayo. Mangutana ko dito sa restaurant. O pirmi bang mapakita itong bayhana? Sabagay, indot yun din noon. Batanon. Guwapa. Sexy. Tumaog yun sa kama. Naisahan lang ko sa animal. Ang akong kas mo ituyo. Nadagyo ang akong 100,000 kapit. Baya, ibinlan lang kong 500. Busit tong lakawa. Ikaw ba ka na, Imyat? Sir, pakumpraho ng kako nimo. Pabayran pa di ko nimo sa tubig o kuryente. Hugma na. Sir. Habwa ang tanang mga gamit ni Rafi. Oh, Habwa ang tanang butang niya dito sa kwarto niya. nga naman, sir. Dili ko gustong musaka pa siya din. Ipada ang tanan niyang butang. Habwa! Og adto ipakuha sa silong. Sir! Naibaw ka na sa akong hukom, Imyat. Naupos na nga akong pailob niya. Wa say kaayuhan nga gihatag ka na ko. Pulos labad sa o ang iyang gihatag. Nasige na. Habwa ang tanan. Buangag sa ilong. Kaluoy ni Dong Rape. Dili na gid ay makapasaylo niya sa Sirida. Mao di ay. Kay sinagop lang di ay siya. Ipuson ko na lang una ni ay. Niya ato na ko ibutag sa akong kwarto. Ay, naluoy kong Dong Rape. Ano to, Imyat, ha? Sultihi ang mga kauban mo. Nga dili na pasakun din si Rafi. Bangag sa ilong. Naglis-ngag ba yung ilong mo? Yan o ka, Imyat! Naluoy kong Dong Rape. Pinakatuig kong nag-atiman niya. Giisip na ko siya nga ako ag anak, sir. Atagi lang man siyang lahi gayanin ta. Dili na mausab ang akong hukom. Gusto kong makuhaan og taong buisit ang akong paniman. Abusado siya, Imyat. Gintrahan niya ang tanang bisyo. O karon, suspitsado pas na hitabong krimen. Kasi may malipay ni Ana, ha? Sir. Mao na to, ha? Bisag iyang anino. Dili ko gustong makakita pa. Banggag sa ilong. Ginoo ka. Badlungon lagi to at sa Rape. Pero maayo man siya nako, be. Namo mga katabang din, eh. Ug dili ko mo tuo. Nga may kalabutan siya sa mong krimen nga nahitabo sa niya ng mga barkada. Dele ko mo to. Tuwa na si Sir. Mayon ta, kung manuwag si Dong Rape. Waday mo'y klase karon, Emily. Ni apa man lagi ka. Uwa pa man, ma. Manglaba lang sa ko. Unsang oras sa kamo klase karon? Sa hapon? Oo, ma. 2:00. Mula ka ko alauna. Dili ko gustong magpakagabi ka na sada. Ug dugay di ko makasakay. Di mo guna kalikayan, mga madugay ko og uli. Labi na yung malangan kung magkuyog kamo ni Michael.
Ayaw palabi o pakigsuod niya, Emily. Oy. Atong mga silingan ay, ikaw na lang hisgutan usahay. Da, wa ko'y gibuhat kay dautan ma. Bahala ng mga tabian diha. O niya, asa man paingon ng pagsige ni mugkuyog niya. Buotan si Michael ma, kasaligan. Ug di sab ko gusto nga mawa ang imong pagsalig nako. Doon na may mga plano sa usak-usa. Ug isaad nako nimo ma, tapuson ko ang among pagtuon. Aron mo pahimutang na unya mi sa kaminyoon puhon. Oh, mao ba? Nihisgot ka nagkaminyoon. Baya, no? Dili pa, Emily. Kasabot ka. Dili pa. Kinahanglan nga manarbaho ka una aron makabayad ta sa atong mga utang. Wa ni mo huna-hunaa og diin ko gibayad sa imong mga tuition fee? Asa man kog kwarta? Maayo gani kay na mga amiga nako nga kadangpan nako. Trabaho mo unahag atubang dili kami niyoon. Kahilas nimo nga musulti ana. Ay, daghan na ni mo litaniya diha maoy. Unsa man di ay? Makasapot man ang gisulti nimo. Hisgot ka magkaminyoon. O ka na pang Michael? Nga murag wa hatagig pagtagad siya mismong inahan. Ma, Kay dili. Kadto na ito tas ila. Kadungog bang ta? Mismo sa iyang iyaan ni adtong Estela. Gidispatsar niya sulti. Gilaliman ka adtong sultiha nga atong nabati. Nga wa kuno'y magbuot niya sa iyang kaugalingong panimay. Bisan pa kuno og ang iyang iyaan. Diha ta nga nagpaminaw. entre pamilya man to nila ma. Gisapot na sa tong mama ni Michael. Igo na. Ayaw paglaban. Akong tanaw ni atong inahan ni Michael. Murag kuan, murag dunay gamay. Mama, uy. Basta lain gyud ang akong paminaw. Mao nga ayaw patakag hukom, Emily. Patring! Patring! Ay, tuwa maday sa silong. Mitabang og pamintal sa mga kaang. Si Estela ganina raman ang nasa iyang kwarto. Abrir to ang pultahan. Uy, nag-ilis? Nag-ilis manggod, kiatiman niyang iyang kaugalingon. Nagsuri siya nako sa iyang gipanulti. Nalipay na lang sagko. Ingon na lang kinanang iyang kinaiya, sa puton, masukanon, labi na kit kang Michael. Dili maayo nga makasabot siya nga nagtanaw ko niya. Asa ka na siya nga nang hindik mas iyang kaugalingon. Magpalayo ko siyang kwarto. Mikawas siya. Estela, asa ka? May pahiyom siya nako. Maayo ang iyang gawin. Asa ka, Estela? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!